Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Gipaskil nga karatula sa maamagtuod flyover project sa Davao City nga nag-ingong na politika ang proyekto nag-viral sa social media. DPWH unsa kaha ang tubag sa maong pasangil. Duha ka babaeng estudyante nga angkas patay human mibangga ang gisakyang motorsiklo sa usa ka balay sa Pagadian City. 16 anyos nga rider, samdan. Alang sa mga motorista, full tank na tungod big time nga taas presyo sa mga produktong petrolyo, ipatuman ugma Agosto 5. Mga hotel sa Davao City, andam na sa pagdawat og mga turista alang sa Kadayawan Festival 2025. Mga restaurant, dunay mga discount ug promos. Kapuso stars ug personalidad, lakip na mga anchor sa GMA Regional TV, naggilak-kilak sa GMA Gala 2025.